Dali mo, di lang ngayana po ninyo eh. Nilaw. Dali. Agay, bata ko sukong gamay. Dali. Sa mga bata nga. Ngunit yan sa masanip ng itlog, ha? May bata nakakita oh. Ala, sibat mo ha! Dila, wala man. Santina, waman na kalibutan na. Maapo ng bataan niyo, eh. Dali, dali. Oh, sangit. Ang saan yung pastilan? Anan, kini mo. Sangit na yaglihok, uy. Kini mo nang maguna-una ko. Ay, sabi. Sige man maglalis. Ambi yung 20-20. Ano man? Mag-shot pang gata. Binuang. Matay, di ba sa takaulian na imong tirada, eh? Sa unsa di atong gikating nga mag-tagay-tagay matay sa kilis. Sige nag-uli, sige nag-uli na to ba? Uy, kuha na, mag-ubya kayo na. Sakpan nagising Sa naman manay. yung 20. Panang mag-computer, siguro to, eh. Umay po. Naman kayo ni. Computer lang guruta di sa Sa tamang siya. computer, uy. Di man ta kasulod sa komputeran, kaya naka-uniforme man tang. Tama tayo sapaw. Di lagi, magitaan ta kayo diri to. Ay, sabi. Unsa man yung 20-an, eh? Tindaan na. Nako, daanan niyo, eh. Nabahaan, magunda. Wala di, anod, inaanod naman na sa baha. Duwagin ako, Duwagin, ulang pa ni. Ay, 20 na 20. Mapalit niyo. Kuan, imna nun bo. Sige po pakuliktan eh, pero ano yung amotron? Ay, kabala ko, bahala sa ice. Tulat. Aysa, ni 100. Gano'ng kwarta? Para na lang. Gano'ng balon ni Jikoy eh. Oh, sige, paisa ni. May TV na naman 100. Ay, nasa Na 200. Kapulutan. Ay, umana ni. Musibat pa tao. Tama, tama, tama. Ha? Asa man ta mag-chat? Ay, dito ila. Anti-ester. Ilan tester ha? Tindahan na ubos. Soy, ay saba wata ka. Sumbong ka mo! Asa ka tong nangagi ito kung mga estudyante ba? Wa na'y tao dito sa classroom. Ala, nasisir! Kita jud ko nga diri gito nangagi diri to tegsibat mga estudyante ha to. Oy, dong, Husir! Buntag! may buntag ka karon. Mangutana ko, kita kag nay mga estudyante rin nibat diri nangagi. Naa, upat na buo! Daan ko palagi diri gyud nangagi. Sige ra jud panibat ni mga bata ba. Wa gyud sulod-sulod. Mga suko ba yung mga bagsak? Asa sila paingon? Masat man sila! Mag-shot? Diyos, porbida. Nagpaamot-amot na yung project nila. Basig ba auto ilang ipang-shot? Asa doon sila mag-shot? Ambot, ula ko kapalo! Anong naaman po ka dire? Anong wa po ka mo eskwela? Nagunsa man ka dire ah? Tambay-tambay! Kamaayo po ni mo no? Tambay-tambay ra ka dire bataa ka? Alam nga, ula man sila sir! Muraha jud korek oh. Sige, nya, atos ako. Lakaw di ay punggol ka! Ba ni bataa oh. Sir, upaw! Ha! Porbida, ba ni bataa. Sus, kalami na may lambus-lambus. Sus, di palang sala ay. Sinindot kayo tagay. Gawa sa tong Lamiin mo Wala na ka mga hangol man kayo. Nalipong Ako ba? magipaganir, di matapaim ng hinoon. Seriana. Buga yun noon. Namubog ka nga kwar bang gasto Yan naman itong kwarta ko. At least kinalipay mo sa imong kwarta. Nahubog Pero pwede ra bang lamia. Ami kay ilim nun sa tis. Ay, let's make nato sa room garon. Boring eh. Minaw, teacher. Istro tayo. Ay, happy, kamuray na happy, kamuray na hubog. Ay nga, ikaw may naganir. Di ba kung ganyo paim nun? Tibihon man ka naman kay hipa mo. Pulutan mo Ano, ang isa, isuot pa siya ang tumbler ng nun, no? Pulutan man pa di mong gibanatan god. Lami Saka ulit, isolod diyang sobrang elim. Yay, wait, humubog si Sir! Paano mo na? Sir! Sir, Day, Ay, Ano ka ni sir? Bahala mo, Joy! gano'n mo na siya. Kadangas ng agi atong sir. sa punuan nun, sa punuan no. Sir mo. Oy, sir! Nara mo din, sir! Sus, arag yung mga maldito kaya na ako mga estudyante yun. Sakpan rin ako, gadwa na. Sus, paragbarag na. Sa naman tao ni mga sus, ginoo ko. Uy, ayaw mo sabasabahan ako diri ha. Ay, uyuan ako na si Sir. Basta isumbo ka ng mama. Susadlok pa na sir nga. Goods mo gay na siya. Dito pre, kanang gikat-kat-kat mo da pre. Naog da pre, katubangon na nato ni sir. Matay Bill, murag ikaw siguro inubog sa tuwang giinom ba? Di mo ko na mamaak si Sir, kung naadlok mong kadya. Di lagi na mamaak si Sir. Pulang kaso, mutugan man ang mama niya. Kung mama manigbas ba ito, wala tayo ane. Maayo. Murag, kaklaro pa ba ka ng mga tibaghakan eh? Dire. Oy sir. Good morning. Okay ko na. Good morning. Good morning ning mood nako. Sa nang tudlo-tudlo, mukaon kag tudlo nako. Sir, basig na kay si Galerio. Otro po nang isa butangan ko ng simod ni mo noon. Uy, Sir, kanang nanibat ni Sir no? Ay kunyo kabong kuangya unang hubog mo pagtarong mo. Di tesa, kanong kulang mamug isa, baupat man mo nibat taw ganina. Anong kabalo man daw ka nga upat ni Sir? Bitaw, nakita ka sa mo ha? Kita mo tong bata kanina.
Kita kay to paglusot ninyo ganina sa kural dito ng pag-agi ninyo. Mao tay mitugan sa kuha. Upat na mo kabuok. Awa lagi ko'y daan ko pala ganiha. May pagdibunat-bunatan tato ganiha da. Bitaw, may pagkitabangan na lang na toto. Giikot to sa siya sa punuan sa lubid. Kung ta masakpan. Di ba nagsabot man tagahapon? Why klase karon? Pero gideclare na ko nga naay klase. Nag-declare ko nga naay project per dagkong pagabaon ang ihatag sa inyong maginikanan. Ang sabot na to, mag-inom ta karon apil ko. Nganong inyo man kong gibiyaan. Nganong nagsibat-sibat mamuwa mananghit sa ko, muapas unta ko. Nya karon, kamo rin nag-inom, inom. Nya ako, perting laski ha. Kamo perte ng hubuga. Ha? Tangan, sir. Inom na ko na. Uhaw na kay si Roy. Ako mga kauban, no? Mga kamil kayo, mga big yun, maupan ba, makainom. Murarag wala. Nga nagsabot pa biyata, sir, no, nga. Naatay project itagang kung skilibong mamay. Kipalit ng floor box nga katong tag 700 ang bagay. Ya dugay po ka maabot si Roy. Alas 6 kami diri sa eskwelahan niya. Lami na Alas 8 ka maabot. Dangay kayo ka. Manong nag-una-una na lang, eh. Kay inyo man kong giisahan, pangbagsak ta mo. Ay, ayaw po, sir. Mangayaw naman po kung mamaog ka ng pang atuang musitawa ka na, lampaso. Lampaso. Oo, pag lampaso, sir, ipalit na to og isa ka kahong red horse para sa imo. Tama sir. Shot na ninyo, sir. Shut up, bitaw. Ayaw na ko gilara, kay giila din kunyo karon. Mo nang di na mo kaotro sa kuha, ipangbagsak ta mo. Binuang, sir, ayaw, sir. Ayaw pagkara, sir. Tuara, mikat-kat rin isa. Ano na ron? Patay, sir, na akong sino. Tabay mo sir. Pangay mong project ko sa yung ginikanan, ipahilo tayo inyong kauban, bot-bot ninyo. Sir, tabagi ka sir kay mga hubog na ako mga kauban. Ipahilot ko, sir.